Lay. Airport. Okay ra lay. No. Ay, mao di ay. Hindi siya Di siya magtingog kaya tik-atik di ay. Hindi siya magawas. Mo di ay Hindi siya magawas. gitaguan ay nagpatay-patay ay. Suko ba siya kay? Yung mga niyatag na. Na do sila lay nga gwapo nga akong amigo na diri sa sulod sa Cafinet. Kung si taon. Na man akong amigo diri dayo. Migo, luya-luya man kami go. Lalay nga gwapo, nagpaluya-luya. Uy, buwagan kasi mong uyab. Lay? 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 Buwagan kasi mong uyab, Lay? Lay? Airport. Okay ra, Lay? No. Ay, mao di ay. Hindi siya Di siya magtingog kaya tik-atik di ay. Hindi siya magawas. Mo di ay Hindi siya magawas. gitaguan ay nagpatay-patay ay. Suko ba siya kay? Yung mga niyatag na. Yung mga niyatag na ko no. Ah, ako lay wa, di ko mo tagaan lay. Nakasoy ko glabat ko na dito. Abi ko gibuwagan kasi mong uyab lay. Uyab. Ah, Semo yan. Nagana na. Happy. Likson. Pinamol. ay uyab mo? Lay, naray mo uyab lay oh? Lay, di mo uyab. Ikaw, upon. Asa ka pa dong lay? Ha? Duty ka? Asa ka duty dire? Asa ka duty? Lasa? Saya trabaho mo to. Ito kasi mong biyab. Duty daw lalay sa plaza. Asa ka duty lay? Plaza? Sipmore? Anong masabi mo? Lame kayo. Ito na milay. Ito na mi. Dire ka. Bantay nila dire. Ito na milay, babay lay. Oh, pa-cute sa dire. Wala kaya pa-cute lagi. Nya babay na ba? Nya. Ah. Bye-bye. Ito sa milay eh. Kisa kamera may.